Pila man ang benepisyo nga madawat sa pamilya sa namatay nga seafarer. Sumapa sa Section 20, Paragraph B sa POAA, Standard Employment Contract. Kung ang seafarer namatay work-related, buti pasabot may kalamigitan sa iyahang trabaho sa barko, ang mga benepisaryo sa marino makadawat og $50,000 og dunay anak nga nag-edad og ubos sa 21 anyos, dugang $7,000 matag anak. Dili pod mulapas og upat ka mga anak ang maka-avail sa tag $7,000. Kung ang seafarer namatay sa lugar din dunay gubat or na igo sa gira ang seafarer, ang iyahang death benefits para sa pamilya duble. Panalitan, imbes $50,000 ang madawat sa pamilya, $100,000.